hello guys. Maayong hapon na tong tanan guys. May hapon. Karon pa may naabot guys. Gikan mig sentro guys. Kay nagbayad mi sa mo ang tubig in tawon. Dahil nagpalit mig daghan nga pan. Ni ara o kay para makakaon pod ang amo ang dugi. Kitagaan na naman sila. Oh, si dagul oh. Joy, batasan ay. Ano naman? Ngi di ay. Na guys, di nagpalit na lang po mi og chicken guys. Kami sa kumbana para sudan na mo panihapon. Para di kami magluto guys. Uy, kapuyan ako magluto gabi. Galuto na ko gabi og kaning law oy. Na apa. Dahil naggrocery mi gamay guys para diri sa amo ang gamitonon ni banana. Adoy, kabugat. Diara guys among grocery. Ato aning isa-isahon. Naggrocery mi daan guys kay para dili na mi magsige og kaan kaning mahotdan og atong agoy na tumba bitaw na ara guys ang atong grocery ara man day ni akong gituan ila siwa ko kulikat po naglantaw in tawon tagae man to ubang plato si Inday pa Rosel on kat oh. Di ara guys atong grocery guys ato ana. Naman dito si lalong. Puno man tanan atong tubig. Mawala na di mo balik ta puno sa CR. Wala na. Lang ko ka manghumol day unta ko. Wala nang agas guys, man lang ko mang laba. Nara guys, ang atong gialang, maaari kay gisatawan o magamit na rin yung sulutin sa basura. Ay, gisi maning isa o. Ay, anaon lang o para mo pilit. Hala may, wak kapalit sa saging may, mugawas sa balik o niya may. Ay, niya na lang, busog pa man ta. Ay, dagan. Ay, namalit naman sa kuan o, napay pa, napay kuan. Sayang ang kuan, ima na lang, para usa ang lakay. Hipay kayo ang mga dugin taon guys. Ay, nakita sila guys. Nagbitbit mi og kaning pan. Kating lipayan nila in taon. Ay, akong dodge. Manamang kagit. Magkaon na murunan sa ni oras may lasing ka nakapin. Dara guys, magpalit ta og sabon. Kay importante gining sabon nato sa matag adlaw. Kay ako gasigir ba ko og panglabaw kaning kuan guys. Kaning anam-anam kog labas sa bulingon. Kaya naanam tay agas pero may sumag-anam-anam tagitang labas sa bulingon. Di ara guys. Nagpalit ta ani og duha ka dosina guys kay gamit kaayo ni dala. Mang isa ani. Ay ni ara di ay. Ara guys. Palit ano kita? Kay murag mo og gini imong ganahan. Murag gini. Umuog na gini, naay palaman o. Bacon. Akan ni. Kita man ko dito, kumuog sa yun na yung giingon o nga. Lami. Ipalitan ako si banana ani guys. Kaning krita nga naa siya palaman nga bacon. Kaya nakakaon siya ani dito sa kong mama. Ganahan man siya. Mutong ganina, naggrocery ko. Nangita na lang pug ko. Nakakita man ko guys. Ipalitan ako siya. Duha ka dosina nga powder atong gipalit nga sabon kay importante kay minato. Then bar nga sabon kani kay maligo kung dogi kani gid akong isabon kay humot. Nya pisat-pisat mo bula. Kani may akong gamiton mang laba kay maputi pud ato ang nilabhan ani. Dayon shampoo banana. Ato ana ni gid may lawa ko kapalit gel ni man. Sige. Uy. Kadiya. Guys, magsupas ta og mamay. Nagpalit ko ani ay gamay na lang na nabilin dira. Lami man siya isupas kay dagko ang iyang kuan. Guys, ara tong shampoo. Adili ihalay man ginako na ighuman kay para di man kuan. Nagbuot ba magbasa, magtalumto manggod. Ayan guys. Shampoo nato. Kay lain may shampoo ni banana guys kay
Di man ko pwede sa iyang shampoo guys kay mag kuan kaspahon ko ka anti dandruff ani iyang shampoo nga head and shoulder kung dili head and shoulder kaning kuan Ligo ka. naro o shampoo butang dito atong conditioner guys guys ang atong conditioner oy guys ato na ning kon para ligo na to diretso na siya ako sa nihatag ng banana ya atong conditioner butang diha kaning sabon ato nang isa-isahon nagpalit ako gunting guys kaya amo bitang gunting guys di kaon kaning di kaon ni sako ang gikaon di ari ko bikay para hayag kaayo ana gikaon ni bots ang kuan guys gunting guys wa gyud pulos ni si bots sa unsa bay kanon oh di dong mana kagat saon pa huy to karon nalad karon guys ato ning isa-isahon kay para yag manglabata dili na ta mangita og gunting or mag dali-dali kay ako ra ba kung mag-start na kog trabaho magdali-dali ra ba jud kog kuan may gion na nimo sa CCTV may Wala pa. ingon kog ion dagol kani gyud si dagol ikaw labayon kag sinilas ron ha gara ron wala ra ba ka hilabti ha gara oh di magara-gara ha guys di na ako di man matangtang sikitan kani butang na natin silupin kay daghan siya oh oh kani ato lang yung putlon para masulod siya guys na muna ako gidagan nako ang sabon guys kay mo ni importante nako guys kay tagaliw nako yung tanaw nako nga daghan ang bulingon ako man din ang labahan pagpuyo ba stool bining buangan ni okay na atong sabon humana na nako og putol-putol atong sabon guys and then kani magkuan ni ugma magpasta napamang ko di ana o naapo ka biscuit ni banana ako ang gatas ako po ni putol-putulon namalit ako daghan guys ay tingnan no para di namin magsige gawas-gawas kay ang panahon dili maayo ulan dili mainit uso karon ang hilana tungod sa panahon guys na guys apa guys oh ako ang gatas nagpalit ko kog mari guys kay ganahan kog mari oh naatay kita naputay mari nagpalit ko kog noodles guys kay kani yung isa ni ug mahotdan tag isda naratay noodles ana bitong say lamay kay kaon og sabaw na ara madali o nagpalit kog Bixkin palit kog kuani asukar 1/4 akong gipat asukar kay dili man ko mag-asukar gud mag-asukar man tud ko kung ginagmay ra kaayo kanang nara kun makuan nga tamis nagpalit ko og kape ni banana 48 sticks na akong gipalit nga kape niya kay kalas gina siya kape guys ambot na lang
Kuhaan sa nakong baso. Ay, day. Alam mo, day. Guman ani guys, nato og aring tanan mang magpakaon na dayon ko nila kay alas 5 naman. Pagkaon na po na ko sila akong mga 4 babies. Ang nawong ni Rochelle. Para yag pang manilag kaon guys, relax na po mi guys. Anak guys. Na moro na 1/4 ra kay ako ra may mo asukar sa banana di man na mo sa masukar niya. Mo asukar po ko guys gamay kay sa tanan dili ko mo daghan kay mahadlo ko. Nara tong kape guys. Ato ra po ning tagsa-tagsaon. Kay para na guys. Kulang na lang da enig dua para 56 tanan. Na tagsaon nato kay para og mga pis si banana mukuha ra siya diretso. Dito kay kung mga dugi pag-abot kay nakakita sila nga gabit-bit si mami og pandaghan kaayo. Dagko kayo ang pandesal guys, tag dusra. Unang daghanon na mo mupalit jud ko guys tag 50 pesos 25 ka buok kay akong mga dugi. Kuan ba sila ka buok 5 o isa-isa. Di na pa may nabili na mo 20 niya. Ugma na pod 5 isa-isa sila o di na pa may mabilin. Na, dahil na hindi na ang mga silopin magamit kami guys. Na guys. Ato din yung ibutang sa ato ang ref guys. Kaya diri man din ako ipamutang ang among kape o gatas. So diri na to ibutang sa ref. Na ako isagaw sa kuang kuan guys oh. Sa kuang unsa ni? Ana ko isagaw sa kuang sopas ni ara na ana. Ang kulang ani kay carrots na lang. Carrots dayon kuan kaning carrots dayon katong utan bitaw nga kuan guys. Unsay ngalan ato repolyo oh dayon mushroom. Mao na lang ato ang kuan na pa man koy nabilin diri nga noodles oh. Naay napa koy nabilin niya gamay na lang manggod. Gusto na ko magluto ko akong daghanon kay tagaan man pud nako si nanay guys. Nanay ana oh. Tagaan pud nako sila supas. Noon nang akong gidaghan ay ako na lang gi punan og noodles guys para makahatag ko ni nanay. Ang ato ang kuan kaning noodles nga sabaw. Kani pwede raman siguro na dira o masugod man na siya para dili naguot diri. Ang gatas guys. Ara. Guys, itong gatas. Guys. And then no man na dudang. Dire na to ibutang ang kafe.
si Dagol ba? Gara na po. Mana guys, na-arrange na nato guys. Ang ato ang grocery gamay. Kay mo man ginikinahanglan guys, kape, gatas, ang atong sabon, human na. Ako nang ibutang di ana. Ito man, magpakaon na din ka sa dugo. Atong masima-sima, pag magabi, kanang magabi guys, nami isima-sima, o narote masima-sima. Ana, arana. Tangi, sa basuran. Aduh, Diyos ko Lord. Ouch. Okay? Nawat ta ka kog kalamunggay may. Magabon ra ka? Oo. Inom ni banana o gabon guys. Hindi rin na punta guys kay magpakaon ko sa akong mga anak-anakin. Wala, nindot de diri kay dili siya against the light. Galing lang unsa kung kani. Kani ako ang kuan anak. Ay naaraman di ay pwede ra mapatong. Kani diri mi kay kuan man ni. Anakot. George, nono ha. Kaning sabon, diri ning sabon. O di. Dayon. Ako na silang pakanon, guys. Putan ako na din. Inang tambal, George. Yaguman ni mo kaon, George, ha? Ako nang paimnon si George og tambal, guys. Kay nihubag na iyang patintin, guys. Kay gibugno na siya ni Inday og ni Boots. Kay magbida-bida man, guys. Bugno, pa, guys. Naluoy kay ko. Wala bitaw na ako na ulang, guys. Ambot, naputol na sila yung patintin. Di man mo sukol. Mag-ana-ana raw, mag-ana-ana para muhawa silang bot. Si siya musukol man, di. Buk-buk kung maayo. Yun na. Kaya nga nung di musukol, di mag-anad silang ingay. Di man ni musuklan. O, di awa di kayo. Nung ngaon na diri, oh. Ngaon na mo. Magbutang na lang po ko og rice nilang Mickey. Kaya mukhaan mo po ni rice nilang Mickey, do. Mickey, mag-rice mo, Mickey. Magbutang ko ay tulog ka plato kay si Inday Rosil, mag-rice mo pod na. Panihapon na nila, guys. Panihapon na po sa mga anak-anakin. Oh, dami kibi ka ating ko anak kaon lagi karon. Buot ka ayo sa mo kay gamay kay tong banggira. Surtiyon tapon Miki padak-an na to ni ato ang banggira Miki di na ta mag buot diri. Di na maglisod. Guys no. Buot kayong banggira guys. Kaloyan day sa Ginoo guys. Nakasweldo na ta sa YouTube o sa Reels di. Or sa TikTok ba ka ha? Ano ta maglisod? Nakatabang ragig dako. Guys no. Na. Nahon ako ang miming. Nagusog man ko nagkaon mo ko ganina. Gagmayon ang nako ni ilang kanon oy kay di man gihapon ni nila mahurot magmaan. Gamay ra man na sila kaon guys. Ang Inday. May pa lagi nagpalit na lang lagi kog munggos kay na ipinirito dia o lami isagol sa munggos. Akong dagol pero buyag na kay mukaon. Ting panihapon naman karon gamay ra ko ihatag nila. Basta ting panihapon guys gamay ra na ko ikuan sila ha guys kay ang akong idaghan og hatag ka ng pamahaw. Banana wa ra ba na ning kaon.
Gutom gyud na siya. Ako ga kay busog jud kay ko kay ning kaon ko ganina unya. Ikaw? Nagkuan pa jud ko, nagkukwa pa jud ko. Tagamay. Gamay ra kong kanon. O gani. Kay naa may sikin. Wait lang. Ang ilahang sudan guys, o nagpalit ko ka na merkado man yung kagabi eh. Yara lang sudan. Ang katong gilawoy na akong ngautan guys, gamay na lang kinabilin guys kay kaganinang buntag. Akong gibalik og luto, gibutangan akong dahon, butangan akong tinangkong, dayon gibutangan akong alubati, ug gibutangan sa nako og kalamunggay. Kay naa pa may mga kuan gud kalabasa okra niya, wala na dahon. Motong gibutangan ako. So man. Kung may diretso na may shampoo nitong ulod atong panot. Oh, ayun na sa butang ni Jill. Wala nang di na ko, di na tamba ko. Bana na po na siya oh. Buang. Hoy, paghulat intawon mo. Ay pa lagi nagpait na kumungos kaya ipinirito ko para ugma na to. Mungos. Ano ano mo sa palit ka mo. Hindi yung sa kuburan ka. Malik na. Russell. Russell. Daw ba pro lapos-lapos magdili. Ana iya kayo gikuha anak ko nagbukog. Duman mo counter gawas ha. Okay, kimo sige atang sa kuan nila. Unya na ulat George. Guys, timpla-timpla na ko silang pagkaon. Alright guys, ang ilang yun na ako pagkaon ang naming. Pagod niya. Magkatawa dyan ko ni pakiking. Ay, murag iihaw. Bina ko si George wag ibukbuk na po. Siya man di ay. George. Ako nang gihatag sa ilang guys. O dagol. Hindi diri inay. Kang bots na lang o kang dodong gamay. Mora gyapon guys, bantayan ra gyapon guys. Ug dili bantayan, ilugan man siya ni bots. Munang bantayan gyud siya magkaon. Nya mahadlok pud si dudong mukaon ug wala. Ug wala ko guys, mahadlok si dudong gamay mukaon dili siya nakaugtaron kay si bots. Mudo mo anak man. Grabe si George. Oh, hurot man dayon kinsa dito si dudong dito tong ingon anak pud mukaon sa una no. Dudo na. Dulong gamay. Purya buyag kayo si George mukaon guys. Hurot dayon niya ha.
mura ra gitex ang iyang pagkaon guys. Sa gandagan akong gatag sa iyaha guys, mura ra gitex. Ang CCTV ba wa pa nimo gion? Oh. Ay kuan ba katong resepta ko nga pagkapin sa CCTV no kay kato na latoy ko nung marinwal na lay paliton. Oh, pwede ba? Guys. Uban ta guys, magpakaon ta sa ilaha. May tanawa. Bantayin na si George ha. Dudong gamay. O, dire. Bantay na punta nila guys. Kay dili ni bantayan guys. Magdupa na pugkuani. Ura na pugkuani ugkuan magdupa. Dire ra ko maglingkod. Magbantay. Ay, lago man yung pugkuan. Ay, abuling din. Nga, dali po kaon dong. Hindi po kayo mukhaon. Di maabsan siya ni kuan, ni Bots. Ha, pakiking! Bakit ikaw iyak? Ano anyari sa iyo? Nanggilak-gilak na po si pakiking guys. Gao, ang basura gao. Basang tarong yun ha. Itapad lang na. Iuna nang di malata. Idoon sa puntahan CR. Guys. Dali anak dong. Dudong mo tanaw pa siya ni Bots mukaon. Si Dudong gamay mo tanaw pa niya si Bots kung human na. Mangilog ni. Dali inday. Inday. Na. Dupa guys, dupa. Mangilog ni guys. Wais-wais ini siya kiss-kiss na ako guys. Ha? Awa guys. Daliad ka ni Dodong. Ah, wala gi paminaw ni Dodong. Gidaliad ka ni Dodong. Sobra ni Inday. Ha? Oh, gamay na lang. Ay, yatag na ni Boots. Ali Boots, diri Boots. Diri Boots. Nga, para mahilom. Hinay kayo ang kuan guys, ang kaning suga kay walay init. Unya may payagday na tong tulog, ipasigag yapong di kuryente may ha. Kay hinay kayo atong solar oh. Wala kayo init kanina guys, ngiog ang langit kay tungod sa bagyo. Kuan na mo igit kay maho. Na baylo silang Dodong, wa na sulod ang platong Dodong. Na umanag kaon siya. Tanawa ra gud ang pagkatanga nimo. Musag hagdanan na musagirit pa. Nambi na dong kay para hugasan daddy. Mana sila pangaon guys. Awa George, ay Boots. Kay musulod ko. Awa ba? Pisto lang ko ba? Unsaon ako pag-agi kung naa ka diri? Nara oh. Mana sila kaon guys, makarelax na mi. Ako sa ni ikuan kay iusan ako ning plato nga sa iring para ang kanon nila iusaran ako guys. Kay para kuan, agoy yan naon na lang eh.
guys, ha. Ang hinaw sa ko. Hinaw sa ko dati. Ginawas ako. Na, wa di aga. Ugma na po. Ang laba ko ugma daan ay tamatugturan. Gamay ra man ang bulingon, anamon lang ba. O, now, uga na ng bulingon dira ma ay labahan may. Ang katong sa kwarto wala pa nimo na pilok. Ning anak ra ba to si Wakok ra malagwa to giihian. Ha? Habol. Napilo na ding uban. Ay mga habol man to. Wala mo ka class sa Ah, na di yung mga sinao kana sa gawas. Nagugan na. Wala na may bisita guys. Nang uli na ganina ang akong among amiga na sundalo guys. Wala na siya. Balik na sa kayang hometown. Ano na ito pa yung isa? Nanak. Nagawsan na si George. Busog naman na. Ayun sa ganyan ako nagtambal. Alis sa George. Inom sa tambal George. Kay para mawala ng yay. Ay, asa di itong serins diri nga dako, may? Diyan ang butang, babaw. Kanan ang gamay. Ayun niya. Hindi dong. Inom na ko si kuan ani George guys kay hubag iyang patintin. Kani siya wala na ni siya problema pa imnon nara guys oh. Dali George. Dali George, dali George. Ana kay mag-inom tag kuan tambal. Na. Tara oh. Nam. Agoy. Agay. Napay usa kay para maulian. Gipainom na kog tambal guys kay para maulian ang hubag sa iyang patintin. Oh, last na ah. Duwa kay ngon ani akong gipainom may kay gamay. Ang baby, duron dagan no. Diyan. Ang magpakuan og vitamins kanang magpatinga si Inday na lang si Dagol kay yan na pong kaunon. Mana siya inom guys sa iyang tambal. Tugi pagawas ng daddy. Manam tug kaon. Mana sila kaon, relax na ni. Relax na mi. Ako na mga isra magarin na katong isa na pagto isra magarin. Napa diri no mga tilok pa man ni oh. Na ako'y gata. So baka ni napunsa. Natilok pa man ni gaon. Dugi lagi ni madaot ang kuan kondin. Napa oh. Wala ka sa dili ko sa dila ka ka sa lata. Hindi man matilok pa na tong mga kuan. Nagpalit may og daghan nga pan guys kay daghan mit palaman. Pero gamay na nagsulat palaman. Oh, manami guys. Okay na tanan si Roselyn kaon na pagbalik. So guys, si Rira Tataman guys. Salamat kaayo sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, pag-share og follow o pag-like sa kuang mga vlog o paglantas sa mga vlog. Thank you so much guys sa iyong suporta og amping tanan. I love you all guys. God bless. Bye everyone!